Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanim. Mga igsuon, niya nata sa ikaupat nga Domingo sa Adbyento, katapusang Domingo ni sa upat ka Domingo nga pagpangandam sa atong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Atong iampo uban sa mahal nga Birhen Maria, niini sa nato ikatulo nga adlaw sa Misa de Gallo, ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang paglig-on sa pagtuo sa mga tao, labi na natong mga Katoliko, mga Kristiyanos. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga hatagan unta sila kanunay sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Diyos
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, ug pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus, dad-a kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisan kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo og dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David, dili pa baigo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud muhatag kanimog timaan, o kinimao ang usa ka batan-ong dalaga, manamkon og moanak og usa ka lalaki, og nganlan siya Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis, siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Makadawat siya o panalangin gikan sa Ginoo. Ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya.
nga nangita sa naong sa Diyos ni Hako. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol, o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita, dugay ng gisaad sa Dios, pinaagi sa iyang mga propeta, o gisulay diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David, ang iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahong, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya, ug tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagka-apostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila ug mutuman, lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Jesu-Kristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan ug nga sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawa niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo
pinaagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Dios ania uban kanato, Emmanuel. Mutuo mo ana? Mutuo mo nga uban ninyo karon ang Ginoo? Gay pangutan-ay mong tupad na kinsaroy kuyog nimo ang Ginoo. Arabay uban no, kuyog demonyo. Labi nagmakuyog sa bana nga palahubog kayo, yan nasang demonyo ay. Ana. Sa inyong balay, kinsay kuyog ninyo ron dito, ang Ginoo o ang demonyo? Mayo. Karon, giunsa man sa Ginoo pagkuyog uban kanato. Di man pwede magkuyog nga dili parihas. Matud pa nila same, unsa to? Birds of same feather flock together. Mao ingong Ginoo, lisod kayo, Ginoo ko nya mukuyog ko sa tao. Nagpakatao siya. Mo na ni uban siya kanato. Natao siya sa usa ka birhen, ulay nga inahan. Kini di aing pagka-virgin, kining pagkaulay, pagkalimpyo, requirement ni para ang Ginoo muuban kanato. Nya kay siya may manluluwas, ang kaluwasan di ay dili mahitabo basta dili ta virgin. Gilingi ay mong tupad. Ina, musta ka? Virgin pa ka? Lingi ba? Yung tupad ba? Ana. Nakaron, kung sa may meaning aning virginity, sama sa mahal nga Birhen Maria, duha, na ay physical, biological, na asay moral, spiritual virginity. Naasay personal virginity, naasay conjugal virginity. Ana. Nakaron, ang atong Ginoo misod sa kalibutan pinaagi sa usa ka pamilya. Nagtukod siyag pamilya. Wa siya ni tungha lang nga single parent ra ang iyang gisudlan. Wa siya mag single parent. Pwede raman gidunta kay si Maria gipamabdusan man to sa Espiritu Santo. Wa man to siya hilabtig lalaki. Pwede kita mo claim si Maria, single parent lang ko. Nangita yung Ginoo og paagi nga dunag yoy bana si Maria. Kay kinidi ay Ginoo basta muluwas sa katawhan, iagi niya sa pamilya. Kaning family, maudi ay ni ang tuburan sa kaluwasan. Muna kung daghang broken families sa kalibutan, wa na'y kaluwasan. Tanawa ng mga tao nga na biktima sa mga broken families, unsa may ilang kinaiya, lisod sabton. Hasta sila galisod og sabot sa ilang kinabuhi. Muna di sila makaluwas, naghatag sila kagubot sa katilingban. Pero kanang nindot kay pamilya, makaluwas gina. Relax o diya healthy psycho-emotional nila nga aspect sa kinabuhi ani mga bata nga naagyoy papa ug mama healthy. Pero dili igo ang papa ug mama nga magtipon
Di na pwede sa Ginoo. Kinahanglan gyud gikasal sa simbahan. Gihiusa sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, ang gihiusa sa Dios dili bulagon sa tao. Si Jose ug si Maria, mga igsoon, sinayuran na to sila. Sinayuran ba? Unsa man ang sinayuran? Kamong naminyo, niagi mog sinayuran? Ano, ditso mog tinukhangay? Sinayuran ba? Kanang masayran sa ginikanan, maisig ka ginikanan, magsayranay na sila, nga ato na ning minyoon atong anak. O, nagsabot na. Pero, wa hilabti ni Jose si Maria sexually. Kay di man nauso sa ila. Kay mag-agad man sila sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo, inighumag kasal, una pa mag-sex ang babae o lalaki. Pero sinayuran pa lang, uyab pa lang, di pa pwede. Kay wap aman sila'y kasal. Muna si Jose o si Maria, wa mag-sex. Wa sila mag-premarital sex. Nga naman, bawal sa Ginoo. Nya si Maria kay magsige magingon, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Awa, yun mo supak si Maria. Virgin siya, sus na mabdos man. Si Jose, nga nasayod, gawa niya hilabtis Maria, nang luod. Gusto makig-divorce. Iyang biyaan si Maria sa hilom. Kung sa may gibuhat sa Ginoo, gipadadag anghel, giingnan si Jose, Jose, balik nga tong Maria. Si Maria nagpabiling virgin. Kay kanang iyang gisabak, gikanas Ginoo, wa na siya hilabtig laki. Unya kay si Jose, virgin man pod, limpyo man ang iyang kasing-kasing o hunahuna. Unya, na nituo man sa siya sa Ginoo nga isip lalaki, di gyud ko mohilabot og babae sexually kung way pagtugot sa Ginoo. Gisunod dayon yang Ginoo, kana di ay Lord, mustuman ko nimo, pangasawon ko ning mabdos ng daan. Total, limpyo man ang akong konsensya nga wa ko magbuhat og dautan. So si Maria o si Jose nagkaminyo ay nga virgin. Kinsa ninyo din nga pagkasal, virgin pa. Sa kamot. Pakpakan na to na itulo kabuk ni isas kamot. Yes. Congrats. Now, tontang wa mo mamakak, no? Pero murag tanaw na ko sa mga naong di man mga bakakon. Congrats! Tulo ra ka buok. Kadaghan ani. Ako sad proud sa ko nga mosulti wa man sa ko mo check up pero ang akong gituhuan akong mamagpapa ay nagdog kuno sila matud pang mamagpapa pag human gyud kasal. Gani ambo tinuod ba to nga ingos mama nakahikap kuno si papa sa kamot ni mama pag ingon nas pare nga pag ginunitay mo sa inyong tuong kamot. Kinsa din nga una nakahikap pagkasal na maupay paghikap sa iyang asawa or bana. Ako nakahikap sa ko sa kong uyab. Pero wa sa ko makig-sex. Ano? Sama mo nga hasta pare inyo mangdudahan. Bitaw, ako ginang gipanaad. Gipanaad ginanako kay nakasuway kog uyab sugod mga 15 years old ko. Ako ginang gisaad 12 years old pa lang ko ay naminaw sa kulang papag mama niya na member sa ko sa Legion of Mary. Ako ginang gisaad nga di gyud ko makig-sex og babae basta wala pay kasal. Bahala nagmakauyab kog prostitute, di gyud ko makig-sex basta dip ami kaslon. Yawa man gyud makasal. Mahay. Adi, wa ko nagmahay oy. Proud, proud, di ba? Ana. Unya, unsa may resulta? Nganong requirement man ang virginity? Tungod kay ang Ginoo is pure. Di siya pwedeng musulod nato nga naatay impurities. Limpyuhan gina niya. Muna kamong mga di na virgin, spiritually and physically, tungod kay nagpuyo-puyo, tungod kay nag-premarital sex, pagpakasal na mo. Kamong mga nagpuyo-puyo, either civilly or civil marriage, pakasal dayon.
Ayaw mo paglunang anang sala. Aron ang inyong panagtipon, mahimong tuburan sa kaluwasan, musulod ang Ginoo. Namatod pa sa atong tubag sa Salmo, pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Daghan ra ba kay dinhi sa atong mga parokyano, sigig puyo-puyo. Ang uban sad mo justify, civilly married naman mi father, okay naman ni. Dili oy. Kasal gyud simbahan. Mao na siya gitawag og sakrament. Kay kanang civil, legal man na. Although irespeto na nato, pero dili na siya makalimpyo sa sala. Ang makalimpyo gyud sa sala sa babae ug lalaki, mao gyud ang kasal, sakramento. Mahal ba ang pagpakasal sa simbahan o barato? Mahal o barato? Kanang niingong mahal, mga iyawan-on mo. Nganong mahal man, nga ang gikinahanglan sa kasal sa simbahan, kiniramang musunod. Baptismal certificate, confirmation certificate, o niya, Precana seminar, license, sinumar. Human, ang right of marriage nga i-celebrate sa pari, nya dunay duha ka witnesses. Mahal din na. Ug mahuman ang kasal. Dili man na requirement ang honeymoon, dili requirement ang Buddha, dili requirement ang video-video, dili requirement ka na mga abay-abay, dihang daghan kaayo, napay mga bata nga gagmay kaayo, napay mga dagko, nya di na kinahanglan nga maghikay, di na kinahanglan ang pagsigi diha og kana ganing decorate simbahan, wa na kinahanglan na. Pero naana, okay, kung kaya ninyo. Nya maura ba na nakapamahal? No. Dagko kay mugbayad ana. Dinis atong simbahan, love offering ang atong gihatag nga rate, love offering ang labing dako nga ihatag. Kasagaran mo hatag, dako na kayo ng 5,000 nga ihatag. Kasagaran gyud ang ihatag ra gyud 250, 500, 1,000. Unya makadungog lang ko tagutlo ka bukbaboy ang giasal. Inigkasal pa diri, 40 pandaghanang mga abay, daghan pa kay mga kanaganing dekorasyon, mga sinina pay imob, sulo pay imob, giguroy ang sinina, 40 taasa. Naku ka na, dako kay nagasto, kay dako kay sobra. Giguroy, nagoy mag-alsagod, alsahod na naman. So nagadiya diri kinasal, abot dito ang kuan, ang sobra, nya di ara diri kutob. Kita kayong kanal-kanal nga rin, ana. Nya, inigtalikod. Iigo ra sang gibutang-butangan o ganaana diri. Kita sang buko-buko. Wa na lang ito putli gamay dito atong babaw, ang tumoy, o tabon unta to. Di unta makonsumisyon ang pari. Oh. Kana mo'y nakapamahal. Pero kaning akong gihisgutan, mga certificates, mga baptismal, mga seminars, o inyo nang i-comply, dako na kayo ng 3,000 nga gasto. Dako na kayo nastanan. Ngayon, iguman ninyo ana, ready na tanan, pakasal dayon mo dire. Tagaan din ninyong pari og 2,000, di 5,000 ra inyong gasto. Or tilipayas pare. Nga naman, 5 minutos ra gud ang kasal. Kaniging dupa-dupa, pila kay makuha ni Jesus, dugay pa kay tanan. Kasal, 5 minutos, pila ra may dawaton ba nimo? Dawaton, o padre, pila ra man na. O niya, iniguman, moingon dahil ka, itugot Ginoo kami magkahiusa sa kasing-kasing og una-huna sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo sa kasakit og sa kalipay sa kahamugaway kapito sa sakit og sa maing panglawas hangtod ang kamatayon mobulag kanamo nya mingon din pare og ako nagaligon sa panaad ngayong gihimo sa ngalan sa Man sa Anak sa Espiritu Santo amen 2,000 kuha dayon pila ra man na nya dako din ang bayara day dako na. Kamo, inyo pag yun ming insultohong mga pari, kanini simbahan, mahal. Ika padiroy, mahal kay padiroy. Daay gipang bayad. Kay magpakasal man sad mo, og tudo, mura mo sa muga. Gakuan, gakanang
shooting. Magpa sapnay-sapnay pangadto sa kanang video. Aron ingnon kana pa sila nagkita. Sirad-an pangpultahan. Aron nun, uy, shocking. So, asa man akong bride? Surprise. Surprise nga na nagluspad ng mga naong. Ay, Ginoo. Mao na. Pakasal mo ha? Pakasal gyud. Kasi Jose ug si Maria, virgins, physically, morally, and spiritually. Pasabot, i-restore ang virginity ninyo, conjugal virginity and personal virginity, pinaagi sa sakramentos kasal. Kamo sang gasigig premarital sex, undangan na ninyo. Kay wa pa mo'y kasal, pangumpisal mo. Ay na mo pagsigig kuyog-kuyog nga kamurang duha. Angkas-angkas anang motor niya, sulob anang mubo kayong short. Niya ang gadasas motor, usa kamot lagi gunit niya, gaghikap diris paagaan. Sig hikap, sigapyod-hapyod. Ako sang nagtanaw, ladok-ladok. Kay makitaan man, usa, ana, mas karsada maginunitay. Hunungan na, di na maayo, ha? Unsa may mahitabo sa pamilya nga nisudla Ginoo, mahimong tuburan sa kaluwasan. Kaluwasan sa kinabuhi sa iyang mga anak, kinabuhi usab sa ilang mga sakop sa panimalay, hasta pas katilingban. Mobita na, kining mga tao nga mga manggihatagon, nindot sa na sila og kahimtang sa panimalay, naay Ginoo. Karon lipay kay ko, kay gahapon, naay ni hatag nato dinhi karon para sa atong ipanghatag sa mga kabos 50 kasako nga bugas. Pakpak. Naasay ni hatag usak sako, naasay kadto lang tag 5 kilo packed rice, naapay mga noodles, napasay sardinas. Di pa kayo daghan, pwede pa na ninyo dugangan. Mga manggihatagon. Nya, nahibaw-an ako ang pamilya ani, manggialagaron sa kay sa simbahan. Ang ato sang halin sa atong karon nga dopes, kani mga manggihatagon sa ni sila. Niabot na ang atong halin sa dopes og 15,005 slots. Pakpak. Tungtong na kita sa 15,000, murag makatukod na kita sa ato aning building sa kumbento sugod karong sunod tuig pohon kon buhi patang. Nya sa ato sang ikhak para sa atong ihatag sa mga kabos, nahalina na punta as of yesterday og 7,813 ka slots. Pakpak. Sus, nindota ani. Mao na, importante kayo nga pasudlon ang Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Maghari gani siya sa inyong pamilya, do nagyoy himaya. Ngano man, matod pas ikaduhang pagbasa, si Jesus nga mao ang maayong balita, na tao na, kaliwat ni David, isip tao, apan gikan siya sa Espiritu Santo, ug maghatag sa Espiritu ngadto sa tanan nga mudawat kaniya. Mao na ang pamilya nga masudlan og Ginoo, pinaagis mga sakramento, mahimog yung makaluwas ang pamilya nga way Ginoo, wa sudli sa sakramento, makatiwas. Gilingi ay mong tupad. Kumusta man ka? Kumusta inyong pamilya? Makaluwas o makatiwas? Yang na ba? Imong tupad. Sige, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Diyos Amahan, lang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, Nagsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay.
nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, nagauban kanato ang Dios sa kanunay. Busa, uban sa pangalian ni Maria, atong ipadangat ang atong panginahanglan diha sa mapaubsanon nga pag-ingon, Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoo dali ayaw paglangan. Nga ang simbahan sa kanunay magatiman sa mga paninginahanglan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Nga ang Pasko sa paggataw sa atong Ginoo, magdala og kalinaw ngadto sa kanasuran, ilabi na ni adtong mga nagkabingkil nga nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Nga ang katawhan nga nagkapuliki pagpangandam alang sa dakong kasauglugan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Nga taliwala nining hudyaka og pagbinayloay og mga gasa, dili nato hikalimtan ang mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga taganunta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Nga ang mga pagampo sa mahal nga Berhen o ni San Jose, magtabang sa mga magtutuo nga mihalina, ilabi na sa atong gihandom karon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dali ayaw paglangan. Ginoong Dios, umari ka, ug hatagi kami sa among gipangamuyo alang sa among kaluwasan, kay amo kining gituboy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kapusdanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta niining mga gasa nga ania sa among altar, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang
pagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta uban sa gugmang dili matukib gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalidaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo,
among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan,
magdugang usab-unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kaputli or divine virginity. Asa man ni siya praktison diha gyud sa pamilya, before, during ug after sa kasal. Mao na magpakasal gyud aron ma-restore ang ug ma-maintain ang kaputli. Salamat sa atong mga putli ug kasing-kasing ug mahigugmaon nga mihatag nato sa ilang mga suporta, labi na gyud sa atong mga namalit og slots. Ang namalit sa atong dope, sa ako nang gikaingon kaganiha, na anatay halin nga 15,000 og 5 slots, na apay 39,995 slots nga available. Nya sa ato sang ikhak or edad ko halad alang sa kabos, nahalina na tag 7,813 slots, na apay 12,187 slots nga available. Tag 100 ra ni per slot, o niya kutob rasad ni sa December 31 karong tuiga. Busa, sa makausapa, hatagan natog masipang pakpak ang namalit sa atong mga slots. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong isinggit sa makatulo, Viva Birhen Maria. Tanan, Viva Birhen Maria. Viva Birhen Maria. Viva Birhen Maria. Masipang pakpak sa atong Ginoo. Salamat kayo.